in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kaso sa mga miyembro sa tribong Atam Manobo nga gidala sa Haran Compound, Davao City. Giimbestigahan sa CHR. Mandatory SIM card registration. Aprobado na sa Kongreso. Daghan ang misupak ug daghan sab ang miuyong Davaoenyo. O presyo sa lechon nga sagad ipang Noche Buena ug Medianoche, misaka. Sa detalye sa atong mga balita, gihatagan karon og atensyon sa Commission on Human Rights Region 11 isip pagsaulog sa International Human Rights Day ang pag-imbestiga sa kaso sa mga miyembro sa tribong Atam Manobo nga gidala sa Haran Compound sa Davao City. Nagpahigayon sab ang CHR og dialogo sa mga miyembro sa Atam Manobo sa ilang komunidad sa Talaingod, Davao del Norte. Dinhi nila nasayran nga dunay gipangdala nga mga batang tribo didto sa Cebu nga mo'y ilang tukion pag-ayo kung aduna ba kini kalapasan sa tawhanong katungod o kung aduna ba kini pagtugot sa ginikanan sa mga bata. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Aron paligunon ang anibersaryo sa Universal Declaration of Human Rights, gisaulog karong adlaw, Disyembre 10, ang International Human Rights Day. Dinhi sa Rehiyon 11, gisugdan niya tong Disyembre 4 ang usa ka semana nga Human Rights Consciousness Week ug karon ang katapusang adlaw. Sumala ni Alfonso Balansag, ang Information Officer sa Commission on Human Rights Region 11. Atol sa Human Rights Consciousness Week, nagpahigayon sila og mga aktibidad sama sa Survivor Summit kung diin gihisgutan ang human trafficking kung ang walay pagtugot nga pagdala sa 13 ka mga batang miyembro sa tribong Atam Manobo gikan sa Haran Compound dinhi sa Davao City o gidala dito sa Cebu City. Nakigdialogo ang CHR sa komunidad dito sa Talaingod, Davao del Norte. Medyo may katagalan na din po ang kaso na to, but then ongoing din po ang investigation, although may mga cases na din po, may kanya-kanya na din pong investigation na gawa ang different line agencies, especially our PNP. Pero sa amin, ngayon lang po nagka-opportunity na makausap talaga yung mga bata. Of course, the parents of the children na dinala doon sa Cebu. Based on the initial investigation, this is just an initial investigation, ma'am. From Talaingod going to Haran, napag-alaman po na may consent po ng parent, but then going to Haran to Cebu, di na po alam, without consent na po ng parent. Atol sa community dialogue, naabrihan ang mata sa mga ginikanan ug sa komunidad nga dili basta-basta bitbiton sa uban ng ilang anak kung wala sila'y pagtugot. Depart sa Commission on Human Rights, ma'am, if ever na may mga ganon, pwede din siyang mapasok sa grave child rights violations. But ang Commission on Human Rights, our concern will be focused on recommendation to of course sa gobyerno, because napag-alaman din natin bakit sila sumama doon, because they were promised to have their education or to continue their study. Kasi during that time na nasara yung school nila, then sabi na ilipat daw sila doon para mapagpatuloy yung pag-aaral nila. Then napag-alaman din natin doon na medyo malayo talaga, according to the students and of course the parents na nandun, na medyo malayo talaga ang school. So it is also part of the mandate of the Commission on Human Rights kung ano mang nakuha namin doon sa community-based dialogue na ginawa namin. Dugang niya. We have also to admit na may pagkukulang din ng gobyerno na dapat din nating tugunan. So this is more on this is not fault finding, but
ang gusto lang ng Commission on Human Rights na mapabot or yung kulitin lang kunti, itigil lang kunti na mayroon palang sitwasyon na ganito. So, maybe the root cause na bakit sumama yung mga bata natin. Angay na tong masayran nga sa pagbiyahe sa mga minor de edad, gikinahanglan nila og papeles nga dunay pagtugot ang ginikanan sa ilang biyahe ug kini ang wala napakita sa grupo nga nibitbit sa mga batang ata manobo. Tinuod wala sa posisyon ng CHR nga mopasaka og kaso ug igo ra kining muhatag og rekomendasyon sa mga ahensya sa gobyerno aron sila ang mopasaka og kaso. Daghan og kakulangon sa daghang hisgutanan sa atong katilingban. Usahay atong malimtan nga duna kitay tawhanong katungod sa kasaulugan sa International Human Rights Day. Atong hinumduman nga ikaw ug ako dunay tawhanong katungod ug kini nakapatik sa atong batakang balaod ug kini dili angayang yatakan sa uban. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Ang samaran sa Bangga Tali PUJ ug pick-up sa Cagayan de Oro City kaganihang alas 4 sa kaadlawon, Disyembre 10, 2021. Migawa sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cagayan de Oro City Police Office. Gikan sa Barangay Carmen ang pick-up ug mi-overtake sa usa ka motorsiklo sa may Isalina Bridge. Apan, nabangga niini ang kasugat nga jeep. Nangagasgas lang ang driver sa jeep nga si Vergel Negita ug unom pa ka mga pasahero niini. Ang pick-up nga gimaneho ni Ray Villacura paingon unta sa Misamis Oriental aron maghatod og pan. Nagkasuhay na ang duha ka mga grupo. Ilang agreement mong bayaran tong damage sa jeep and then mga kuan na ispilti sa hospital atong mga kuan nga masamdan. One lane raw, one lane. No overtaking gina basta kuan man bridge. O gina yan palawod sa tulay. Tungod sa iyang pagduda sa iyang live-in partner, usa ka lalaki ang mitanggal sa pin sa iyang dala nga granada, hinungdan nga mibusikad kini og namatay. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Nagselos matud ba ang 26 anyos nga lalaki sa iyang kapuyo og kay nakadimdim sa ilim ng makahubog, iyang gikompronta ang iyang kapuyo og nahitabo ang paglantugi sa mag-live-in partner. Matod sa silingan sa biktima dito sa Purok Talisay, Barangay Old Bulatukan, Makilala, Cotabato, alas 8:30 sa gabi, Disyembre 9, doon na sila nadungog nga murag naglalis. Ang biktimang si Alejandro Briones de los Reyes og iyang kapuyo, apan kalit na lang doon na sila nadungog nga buto. Sa nabala na kwarto murag nag-away siya sa iyang misis. Nya wala man pud kay tinuod silingan may pero di man ta magsikot-ikot na kay family trouble man na. Sa taho gikan sa Makilala PNP, pasado alas 8 kagabi, mipauli si De Los Reyes sa ilang Pinoyanan, bit-bit ang granada samtang ana sa impluwensya sa makahubog nga ilimnon. Sa dihang pagsulod ni ini sa ilang panimalay, iyang nakabangi ang kapuyo ni ini. Dungan sa maong panagbangi, giakusahan matud pa ni De Los Reyes ang kapuyo ni ini nga dunay laing lalaking karelasyon, hinungdan nga gibunlot ni ini ang pin sa granada nga iyang gibit-bit og miresulta sa iyang kamatayon. Gilayong daling gidala ang biktima sa balay Tambalanan nga nakaangkon og samad sa mga nagkadayang bahin sa lawas, apan gideklara kining dead on arrival sa doktor. Akong nahinabi ang lolo sa asawa sa biktima nga si Lolo Vicente de la Serna, 90 anyos. Bundog ka na. Bundog, buto. Diyan sa pakan. Tumba siya. Saysay ni Lolo, wala man kuno nag-away ang magpartner ug matud pan ini buutan nga bata ang kaipon sa iyang apo. Ronnie June Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Kung kaniadto, dali lang ang pagpamalit og SIM card alang sa ato mga cellphone. Karon, do na nay balaod nga kinahanglan nimong irehistro ang numero sa imong napalit nga SIM cards. Og dili lang kana, kinahanglan nga mo presenta ka og valid identification card nga naay imong hulagway sa imong pagpalit. Unsabay unod sa House Bill 5793 kon SIM Card Registration Act. Ani ang report ni Eugene Hinutan.
Sa boto nga 181, mayorya sa miyembro sa Kongreso ang mipabor nga iparehistro na ang tanang SIM card nga imong paliton ug apil na ang ana sa imong kamot. Kini ang unod sa House Bill 5793 kun SIM Card Registration Act nga giaprobahan niya tung Lunes, Disyembre 6. Kung pirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang maong House Bill, mamahimo na kining balaod ug gangayang tumanon natong tanan. Ubos sa nasgutang balaod, kinahanglan nga imong irehistro ang Subscriber Identity Module Card kun SIM card. Tumong niini nga makatabang sa pagukod og daling matultulan ang mga kriminal ug masundan ang mga badlungon sa katilingban pinaagi sa ilang cellphone number. Gimanduan usab ang tanang Public Telecommunication Entity kun PTE o direct seller nga pangitaan og valid ID nga dunay picture ang mopalit og SIM card. Kinahanglan nga isulat sa mga nakapalit og SIM ang ilang kumpletong pangalan sa registration paper nga dunay control number sa telco company o sa direct seller. Among gipangutana ang pipila ka Dabawenyo unsay ilang masulti sa sugutang balaod. Ay, ako matubagan na, gisro ko yun. Ano man ma'am? Kaya nga nung kung ano man nila ang tao, kung di makakuha na ng SIM, putlan o sa to, o linya, hindi ko yun na. Wala na ako ikuan. Apan doon na say miuyo niini ug nagpasibaw lang sa ilang kabalaka. Okay lang sir, kay waman tay kaso, may problema sa ato ha. Uy, man kuan na sir. Pero basta ma-secure lang atong kuan, privacy ba nga dili ta makuan. Okay lang na siya sir. Kung mamahimo ng balaod ang House Bill 5793, ang tanang telecommunications company kinahanglan nga mosumiter sa listahan sa namalit og SIM cards sa opisina sa Department of Information and Communications Technology kada 6 ka bulan. Ang musupak, putlan sa ilang linya aron dili na makaserbisyo. Nakabutang usab sa probisyon nga dili ipakita sa uban ang mga detalye ug impormasyon sa nakapalit og SIM card. Gawas lang kung adunay mando gikan sa korte o dunay opisyal nga sulat gikan sa usa ka law enforcement agency kabahin sa investigasyon nga milambigit sa naisgutang numero. Apan wala pay gilatid unsa ang himuon sa mga adunay SIM card tungod kay wala pa usab nalatid ang mga regulasyon kabahin niini. Kay wala pa man hipirmahan sa presidente ang House Bill. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Hepe sa 4th Infantry Division maunay bag-ong commanding general sa Philippine Army. Og daghang supply sa prutas nga mangga maoy hinungdan sa baratong presyo niini. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gipwesto na ni President Rodrigo Duterte si 4th Infantry Division Commander Major General Romeo Browner Jr. isip bag-ong Commanding General sa Philippine Army. Si Browner ang ika-8 nga Army Chief sulod sa 5 ka tuig nga paglingkod sa pwesto sa Pangulo. Ani ang report?
Formal na nga gihulipan ni Major General Romeo Brawner Jr. si outgoing AFP Chief of Staff ug Concurrent Army Commanding General nga si Lieutenant General Andres Centino. Atol sa ika-65 nga Commanding General Change of Command Ceremony sa 4th Andres Bonifacio, kaganihang buntag, Disyembre 10, 2021. Ang seremonya gipangunahan ni Defense Secretary Delfin Lorenzana. As I relinquish my command, I have never been prouder and more fulfilled because we have motivated our troops. We have made our commanders more determined to get their jobs done and have made our field units more capable to accomplish their tasks. We have especially raised the morale and welfare of our troops, especially our soldiers whom I have visited in the field and in the most remote deployments. This is why I've always emphasized that the Army is not limited here in the confines of these headquarters. It is out there where the troops and the communities are, where our soldiers toil day and night to safeguard our country. I hereby assume the position as Commanding General of the Philippine Army effective 10 December 2021 and I sign in your presence. Si Brawner ulahing na-assign sa 4th Infantry Division nga nakabase sa Cagayan de Oro City. Atol sa iyang liderato, daghang tag-as nga opisyal sa New People's Army ang nadakpan ug napatay. Lakip na dinhi ang National Operations Commander nga si George Madlos alias Ka Oris. Atol sa Marawi Siege, nagsilbing Deputy Commander sa Task Group Ranao ug tigpamaba sa Task Force Marawi tuig 2017 si Brawner. Graduate sa Philippine Military Academy, makatao class of 1989 si Brawner. Kinsa migraduar nga sa Lutatorian. Si Brawner kinsa lumad nga residente sa Baguio City. Naghupot sab og dagkong posisyon sa AFP. Sama na lang sa pagsilbi niini isip commanding officer sa 2nd Special Forces Battalion, Chief of Staff sa 6th Infantry Division, spokesperson sa Philippine Army ug Regiment Commander sa Civil Military Operations Regiment. Sa iyang paglingkod, buot tutukan ni Brawner ang maayong panglawas, pag-asdang sa moral ug katakos sa mga sundalo aron mas siguro nga matuman nila ang ilang misyon nga pagserbisyo sa katawhang Pilipino ug sa nasod sa kinatibuk-an. No matter how competent and skillful you are, sometimes we get too much affected by problems, by personal problems. So, palalakasin po natin ito. We will enhance further the competencies and skills of our soldiers and of our units so that they are well-trained, well-equipped, and well-prepared to meet the challenges of fighting the enemies of the state while protecting our people. Ang Philippine Army mao'y pinakadako nga serbisyo ubo sa AFP nga dunay 100,000 ka mga personahe. Lakip na ang Philippine Navy ug Philippine Air Force. 11 ka mga miyembro sa New People's Army ang misurrender sa managlahing lugar sa area sa 10th Infantry Division sa Philippine Army. Apil sa gisurrender ang mga armas nga gigamit nila pagbatok sa tropa sa gobyerno. Unang misurrender ang 8 ka mga NPA ngadto sa puwersa sa 73rd IB sa Sitio Kibayo, Barangay Sugay, Jose Abad Santos, Davao Occidental. Gisurrender nila ang 2 ka M16A1 rifles ug 1 ka M653 rifle. Samtang na-recover sab sa tropa sa 73rd IB sa laing operasyon ang 1 ka M60 machine gun kauban ang Malapatan Municipal Police Station ug 1st Sarangani Provincial Mobile Company sa Barangay Tuyan, Malapatan. Usa ka 20 anyos nga miyembro sa Guerrilla Front Musa ang misurrender usab sa mga sundalo dala ang punto kalibre 45 nga pistula sa Barangay Sugal, Jose Abad Santos. Sa laing operasyon naka-recover usab ang militar upat ka mga IEDs nga tag 12 kilos ang usa nga iyaha sa NPA sa Barangay Miaray, Dangkagan, Bukidnon. Samtang laing 2 ka mga NPA ang misurrender sa tropa sa 27th IB sa Talaingod, Davao del Norte. Ning si manahalang nagkaengkwentro usab ang tropa sa 89th IB o mga miyembro sa NPA sa Sitio Pusod, Barangay Kayaga, San Fernando, Bukidnon. Tulo ka NPA ang nadakpan niadtong higayuna. Upat ka mga tao nga wanted sa nagkalain-laing kaso sa Surigao del Sur na aresto sa mga pulis. Usa kanila dunay kasong pagpangabuso sa usa ka minor de edad nga walay girekomendang piyansa. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones.
Tungod sa porsigidong operasyon sa Caraga Police, nasikop nila ang 4 ka tawo nga dugay nang giwantad tungod sa nagkalinlaing krimen. Gisuyod sa Police Regional Office 13 Caraga ang nagkadiyang lungsod dinhi sa rehiyon sulod sa duha ka adlaw. Ug tuod man didto sa Bayabas, Surigao del Sur, nasikop si Mauricio C. Sabusido ni adtong Disyembre 8, 15 nagatubang og kasong qualified rape. Sa record sa pulis, ang suspect ng abuso sa usa ka minor de edad ni adtong July 15, 2021. Walay girekomendang piyansa sa ihang kaso. Sa Bislig City, Surigao del Sur, tingkagol sa selda sila Rod Santiago Alhambra ug Mary Joy Galot sa managlahing kaso. Si Alhambra nga residente sa Puro 4 Everlasting New Isabela, Tacorong, Sultan Kudarat ug temporaryong nanimuyo sa syudad sa Bislig. Nadakpan kini sa paglapas sa Section 5 sa Republic Act 9262, ang Anti-Violence Against Women and Their Children nga dunay kasong kriminal sa Regional Trial Court Branch 46. Samtang napasakaan og kasong grave oral defamation si Mary Joy Galot, residente sa Puro 3 Barangay Maharlika, Bislig City. 18,000 pesos ang piyansa sa iyang kaso. Kagahapong adlaw, arestado usab si Mary Ann Bebes sa Trento, Agusan del Sur sa paglapas sa Republic Act 9262, ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Si Bebes ang ikawalong most wanted person sa municipal level. Sa record sa Caraga PNP, kinina ang ikaunom nga dakong accomplishment sa rehiyon ug sagad sa mga kaso dunay kalambigitan sa kasong rape ug paglapas sa katungod ug pag-abuso sa kabataan ug kababaihan. Akong gipangutana ang mga residente sa Caraga unsay ilang gibati nga nadakpan ang mga suspect sa nagkadaiyang krimen. Sa ako sir, mas mayon nga nadakpan ang mga mga tao kay mahimong safety no ng tibok lungsod. Matod ni Evelyn, ay oo, nalipay kay nakita nila or nasakpan nila, at least di na magdaghan. mas maayo kuno nga nadakpan na aron matunol ang hustisya sa ilang biktima. Saysay ni Manong Ernie, usa ka tricycle driver. Okay ko na kay nadakpan naman siya aron maka-concept ang mga sala, kanya sala ma-sentensyahan siya ba. Pero na okay ko anak kay basta tinuod nga nalutado siya, malipay ta anak kay aron nila sa magabot sa utang sa sunod nga mga panahon. Pinaagi sa pagtinabangay og kooperasyon ngadto sa katilingban, gisaad sa mga kapulisan nga mas hugdan pa nila ang pagsugpo sa kriminalidad, patas ug tarong nga pagserbisyo ug gukdon ang adunay mga salaod. Arjun Sabalde Ramones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe. Usa ka suspitsadong drug pusher ang nasikop sa mga miyembro sa kapulisan sa Padada, Davao del Sur ug PDEA. Duha ka bulan nga gipahinog kini sa mga otoridad ay gikasa ang operasyon. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Sikop sa kapulisan ang usa ka 29 anyos na lalaki human kini napalitan o gituwang shabu dito sa Puro 7 Barangay Almindas District, Padada, Davao del Sur alas 11:53 kagabi, Disyembre 9. Gilas kapulisan ang suspect nga si John Patrick Mandigo Elisterio, minyo o residente sa Puro 2 Barangay Tagansuli, Malalag, Davao del Sur. Mato ni Padada Municipal Police Station Chief Police Lieutenant Ronald Daitan. Pinagi sa confidential agent confirm na to na ani sa among opisina nga nagpahibalo nga natransact na niya na-arrange na pagpalit sa ginadyaning tuga kaning sa bypass operation. Dali ming nag-form of team di nag-proceed mi sa area nga sa ilang place of transaction aron makonsummate mga papalitan gid siya. Diha dayon nadakpan ginamo actual. Akong gipangutana unsay reaksyon sa suspect sa dihang gidakop siya sa bypass. Siyempre nahadlok na grabe ang kulba kay wala siguro sa gadahon pero kini nga target na almost 2 months na namuning ginamonitor. Mato ni Lieutenant Daitan, sa 18 ka barangay sa Padada, 16 na ang drug cleared og sagad sa mga madakpan dili residente sa ilang lungsod apan tagalaing lugar. Nakuha sa posisyon sa suspect ang 4 ka putos nga gituwang shabu nga dunay street value nga 6,800 pesos, usa ka panid nga tibuok nga 1,000 ka pesos nga marked money, laing 500 pesos og cellular phone. Ana na karon sa kustodiya sa Padada PNP ang suspect, samtang giandam nas kapulisan ang kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.
Gagahapon atong nasayran ang pagsaka sa presyo sa kanding nga maoy alternatibong ihanda sa mga health conscious. Karon, sayron ta ang presyo sa paboritong putahe sa Pasko ug pagsugat sa bag-ong tuig. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Lechon is life basta na'y birthday. Apan sa uban, lechon is welcome food. Sama na lang sa overseas Filipino worker nga si Julius Ramos. Kada uli niya sa Davao, iyang rumbuhon ang lechonan dinhi sa Chavez Street sa Dakbayan sa Davao. Kay gimingaw siya sa lamian nga lechon. Sumala ni Ramos, kada uli niya gikan abroad, ginapangita gyud sa iyang bakba ang lasa sa lami nga lechon. Lami kayo. Crispy kayo. Basta lami eh. Balik-balik yung kani ba kay bago man ko nang serve. Bago pa kaya ba? Ang lechon, kabahin na sa diet sa grupo ni Demetrio Torrifiel basta makalugar sa Chavez sila paingon. Malinamnam tapos ka ng juicy. Then nahirag yun sa uban nga lechon nga ng uga naman ng uban. Pero kanil lami kita. Sumala sa tagiya sa Natis Lechon House. Sagad nga modagsang ang ilang mga customer sa adlong Biyernes, Sabado o Domingo kung normal nga mga adlaw. Apan kung adunay mga okasyon sama sa Pasko ug bagong tuig, duha o usa ka adlaw una ang okasyon, mag-abot ang ilang mga order. Sa wala pa mihapak ang pandemya, inig kaudto, wala ka nay maabtan nga lechon dinhi sa Chavez apan kay naigo man ang ekonomiya. Migamay usab ang iyang customer. Aman tay mga reservation pero gamay dili jud kayo daghan, dili pareha sa una pa jud last year maulang manggihapon. Karon murag bawal man gud kayo ron ang mga party ba kay naanapoy bag-ong kuan. Naanapoy bag-ong variant. Kung nagplano ka nga mag-andam og lechon sa Pasko, silipa ang presyo kay kini depende sa gidak-on. Og dili kaya sa imong budget ang tibok lechon, naitag 700 pesos ang kilo. Ang Chavez, giilang nga lechon capital dinhi sa Dakbayan sa Davao. Tungod kay makita nimo ang laray sa mga lechon ug pagbantay, pareho ra sila og presyo. Sa lasa na lang magdaog. Apan kung nagdaginot jud ka adto sa bangkiruhan kay daghan og litsonon nga imong kapilian og natural, ikaw ang magpalitson kay sagad tag 800 pesos lang ang labor ug apil na niini ang uling ug lamas, imo pang mabitbit ang dinuguan. Dinhi sa bangkiruhan, naglaray ang mga litsonon, pili lang kung kinsang kulungan nga makapunit og insakto sa imong budget. Among palit karon ila 150, 160. Nya og kuha na mo dire mga retail pilara may amo ana 5 pesos 10 pesos mura man amo kuha sa gasto wala na gamay na lang may bilin wala kayo palit kayo mo nang minus kayo ang kwan dagan may stock dagan pa tag 2 ka semana tulo bago pa mahurot. Menos usab ang halin sa buhing baboy sama sa kamenos sa lechon. Akong gibisita ang mga slaughterhouse ug akong nakahinabi si Ben Sagulili, ang General Manager sa Bangkiruhan Multipurpose Cooperative. Mato ni Sagulili, walay angay ikabalaka ang katawhan ug ang mga kapitalista sanglit bastante ang supply sa litsunon. So far sufficient pa ng supply no. Nagkagamay naman lang pod ang may ASF risk nga provinces. And ang atong slaughterhouse is AA man atong certification, so makadawat ta o from the provinces for as long as katong nga province is ASF free na declared na province. So wala tay problema sa supply sa baboy karon. Ni gamay pod ang demand from Luzon. So hopefully nga dili kayo mosaka ang presyo karong December. Gipaniguro sab ni Sagulili nga luwas sa African swine fever ang mga baboy nga ginahatod sa slaughterhouse kay gikan kini sa mga lugar nga walay kaso sa ASF ug aduna kini transport permit ug veterinary clearance. Ang biyahidor is na sila mga papers nga ginakuha sa province mismo kung asa gikan ilahang baboy. Then ang direpod na apod may requirements nga mga papers na with municipality na provincial vet dito or municipal veterinary nila ginakuanan sila o clearance no na okay ang
ang katong nga supply sa baboy ASF free to siya nga kuan nga mga baboy. Base sa presyo nga among gipakita kaninyo, ang kanding dunay tag 4,000 ug ang pinakagamay 2,000 pesos. Sa akong gipakita karon, adunay lechon nga tag 5,500. Apan walay litson nga tag 2,000 pesos. Karon desisyon ni, litson baboy o kanding. Apan hinumdumi ang diwa sa Pasko, mao ang gugma ug pag-inampitay ug sagad kini mabug-os sa atong kalipay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gilusad na sa Bureau of Fire Protection ang ilang virtual nga kampanya kontra pabuto kauban ang Philippine National Police o Department of Health kagahapon Disyembre 9, 2021. Subay niini, naglibot ang mga miyembro sa bumbero sa ilang tagsa-tagsa ka mga area of responsibility sa matag probinsya aron maghatag og mga leaflets kung unsa ang mga paagi aron malikayan ang sunog karong holiday season sama dalang sa dili pagbiya sa ginaluto. Atong tanawon ang tipik sa video. Sa nalalapit na pagdiriwang ng Kapaskuhan, lalong-lalo na sa pagsalubong ng bagong taon, ay may kaakibat na pag-iingat. Narito muli ang BFP, Bumbero Friendly Palagi, para kayo'y paalalahanan upang makaiwas sa nakapapaminsalang sunog. Kung maaari, huwag nang gumamit ng anumang uri ng pailaw o paputok. Gumamit ng alternatibong pampaingay katulad ng torotot, lata at iba pang hindi mapanganib sa tao. Huwag magpapaputok malapit sa bahay o anumang gusali. Huwag ipapahawak o bibigyan ng kahit na anong uri ng paputok ang mga bata. Huwag na huwag sisindihang muli ang anumang paputok na hindi sumabog. Higit sa lahat, alamin at isave ang hotline numbers ng fire station sa inyong lugar. Isang mapayapang Kapaskuhan at ligtas na pagsalubong ng bagong taon sa ating lahat. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Kung misaka ang presyo sa mga palaliton nga sagad ginaandam sa Noche Buena o pang Media Noche, adunay usa ka klase sa prutas ang miubos ang presyo tungod sa kadaghan nga supply niini. Unsa kaha nga klase sa prutas? Ani ang report ni Ronnie June Otero. Tungod kay nagpunsisok ang supply sa mangga dinhi sa Davao del Sur, may barato ang presyo. Sa pagkakaron, ang presyo dinhi magsugod 50 pesos ang sigay, kaniadto nga 70 pesos. Samtang 80 pesos lang ang medium size nga kaniadto usag gatos, ug ang quality size usag gatos na lang kanhing 120. Tungod sa kabarato sa presyo, akong naabtan si John Marque sa Bansalan nga namalit og mangga para sa iyang mama. Bonito sa mama sir ba niya. Gawas sa lami sir, barato pa dyan siya. Apan, sa pagbarato sa mangga, dunay nagbangutan sama ni Rosario Silidio nga 35 anyos nga nagmaintain og mangga sa Bansalan. Matod ni Silidio, alkansi sila karon kay daghan ang mangga og barato ang kumpra kanila. Labi na nga usahay at akihon kini og sakit. Kapin 3 ka bulan o 105 ka adlaw una ma-harvest ang mangga. Karon kini mahimong sakto sa gulang ug tamis na jud kung mahinog. Maong daghan pang proseso nga agian ug daghang galastuhon maong usahay makabawi usahay lugi. Ako'y panahon ni Ron Bagsak. Pero mabawi, hindi yung lugi. Mabawi ang kapitali. Samtang sa Digo City, 3 ka dekada na kapin nga namaligya og mangga sa Playing A Manggahan, Quiagot, Digo City, si Lucila Tuanzon. Matod niya, niubos jud ang presyo sa mangga karon tungod sa kadaghang supply. Ato lagi tuhan nga mo baba siya kay taas man atong yagin semana. Hindi baba karon kay daghan na gyud stock.
Sa bulan sa Hunyo, kasagaran mudagsa ang supply sa mangga kay mao kini ang harvest season. Apan, karong bulana, mitaas ang supply sa mangga kay daghan ang naningkamot nga makabawi kay Pasko na. Ang mangga makatabang sa atong panglawas tungod kay abunda kini sa beta-carotene o vitamina A nga importante sa kahimsog sa atong mata. Vitamin C nga makadugang og resistensya, aduna usab kini antioxidant nga nanalipod sa atong lawas batok sa nagkalain-laing sakit labi na karong panahon nga dunay pandemya. Rooney Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Og mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisita ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. 15 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!